Oh. Mayong bungkag sa tanan. Mayong bungkig, mayong bungkog, mayong badla. Lain manangin. So for today's kaon video, atong tilawan ang ginapilahan, ginabalik-balikan, o kinalamian nga takoyaki sa dakbayan sa Butuan. Legendary Takoyaki! Yeah. Siyempre, ato sa tawagon ang suon sa tagiya sa takoyaki. Kay natin mga pangutana sa iya, Jay. Yes, si Ma'am Rosel. Ma'am Rosel Ilihino. Yes. Ma'am Rosel, pass. Pass. Yes, ano si Ma'am? Diba? So, namin mga pangutana kan Ma'am. Si Ma'am Rosel Ilihino. Hi, Ma'am. Hi. Shout out. Shout out, welcome to my guys. Okay. Ang legend siya sa kalami. Legend siya sa kalami. So, kami siya sa excited. Pinakalami siya. So wala gi kuan, siya gid ang pinakalami, pinakatati, pinaka-the best. So mo nang legendary legend. Legend ko siya sa kalami. Legend. Pang-busing na mo. Sa inyong bossing. Siya ay nakakuan nga mag-create legendary takoyaki. Mahilig na yun. So Mahilig na sila. 4 years man siguro pagkabikan karon. So mga 2018. 2018. Dugay-dugay na siya dyan. Dugay na. Primero gid na mo nga branch diya sa sulod sa CSU ra gid mi. Ah, Sa sulod, sa kantin ni Bali. Kantin yun. Oo. Diya siya ni sikat. 7. 7. Oh, Seven ka mag-8 na branches. mag-opening ang kuan po kay Isano. Sa Isano Mall. Sa sulod Mga mismo next week. sa Kaisano. Wow, grabe ang paglambot dyan. Grabe ang kalambuan, mga kalambo. Yes. Sa legendary takoyaki. Gikan 2018, 4 years, nanay 7 branches. Ka-8 sa Kaysan. Ay, kahit sa Kaisano. Mga next week, ang Buena Vista o Gaisano magdungan o open. So, what ka na dyan? Grand opening. Yes, what ka na? Super. Pwede. Kung invite mo ni Ma'am Rosel. Libre dito. Ilaw, pagkawaman bayan. Ito na pagkawaman bayan. Bayan. So, dyan, magpalabing kaon dyan, kay Muragwa kay Bayan. Nasa CSU, nasa sulod, then Deria Oreos, Tikalo Branch, Libertad, sa May Christine Arcade, mag-open sa Gaisano o sa Buena Vista o CBR, sa May Atiga Park. So, bisagasa na siya dyan, no? Pwede na matilawan sa katauhan. Tama kayo. Ang vegetable, ma'am. Vegetable. Vegetable takoyaki. Okay. Kay healthy. Mas Pangalan pa lang, healthy. vegetable. Mas lami po ang kanang kuan cheese bomb, pero mas ganahan sa atong vegetable yun. So, unsay naa sa vegetable, ma'am? Puro ra siya gulay. Repolyo, carrots, sibuyas. Okay. Uy, healthy mahal siya, Jay. naman si Buyas, Jay. Oh, wow. Vegetable, malamang. Wala man. Wala, so Wow. so smooth Amazing. nga. Nindot ra gyud ang dagan. Hello guys, kanina mo sa among legendary takoyaki, kinakalami yun og pinaka-the best yun nga takoyaki diri sa Butuan. Barato ra gyud kay siya. Kasi ra gyud sa kanang kwan bulsa. Lamig pa. Lamig pa, barato pa. Wow. Pinaka-the best nga takoyaki sa Butuan. Shout out. Shout out ka, ma'am. Hello guys.
Sis, shout out din mo dira. Ako sa amo do ron. Ang love Ay, life. wala Ang bang love ka? life. Ang love life. Ha? Ang love life. Love life. Ay, daw. no. Sa love life daw ni ma'am. Ay, sa love life di ay. Charot! Especially Mareng. I love you, Mareng. Dagang salamat, ma'am, no? Thank you, ma'am. Amo nang sugdan og tilaw, tilahang takoyaki. Thank you, ma'am Rosel. Thank you, ma'am. So, dili ra kay takoyaki ang ilang gi-offer diri ano. Tapos sila siomai, ang arroz caldo, pero dili available ang arroz caldo. Ang takoyaki, ang legendary takoyaki is nagitawag nga Cheese overload, cheese bomb, o veggie takoyaki. go-offer po sila og ilang siomay o arroz kaldo. O pero dili daw available ang arroz Pero caldo dili karon. available ang arroz kaldo. Yes. First bite. Grabe nila kadako. Murag feeling ako, di naman ni mahulog tungod sa ka. Dako siya. Meaty pagigaro. Wala na tipin, no? Anak kanino tres sa Zay, legendary takoyaki. Oo, muna akong pinakaganahan Zay nga no. Ano man? Ang sauce Zay, murag gasabaw ang sauce Zay, unlimited. Murag panghigop ang sabaw din niya. Yes. Nya mao na ilang kinakuha na ganang ang ilang sauce. Mao gid ni murag ka ng naida kong twist sa takoyaki nila kay lami kay ilang sauce. And dili siya lami. Halos dili siya magdinalo sa sauce pangatag Zay. Oo, grabe gani. Murag free higop. So kini siya Zay Sana, ang unsa ni siya Zay? cheese bomb. Cheese bomb. Cheese bomb. Di, unsay na. So murag bumba-bumba ni siya ka cheese, no? Init kaayo. Ilamo na mo ni Zay tanawa. Napaso ni. Lame. 2,000 years later. So atong i-rate no, ang ilahang cheese bomb. Mura jud kag gibombahan. Honest review niya, mo gid real nga inyohang matilawan og ma-experience din niya sa legendary takoyaki. Ang ilang sauce gyud nga super unli gyud nga daghan kaayo nga mahurot na lang imong takoyaki. Nagsubra-subra pa ang sauce. Sauce na pa, No? nakadaghan. Ang pinakaganahan nako is ang cheese overload kaya nga iyang cheese Alata sa man babaw. Zay, nahurot ni mo. Iting na ako nung overall, bisag napasok ko. No. Is from 1 to 10, 11. Wow! Wala sa choices. Kaya sila lami ang tulo ka flavor. Pero ang ako yung pinakaganahan is ang cheese overload ko. Wow! Yes! Wala na, dami sa cheese overload. Lahi ra gyud. So ang akong rate no sa 1 to 10, 12 pug ko. Ay!
Ayaw kalipti. Pirming dumdumi nga. Laro Bisaya!